Mulayas ko ning panimalay na to. Mulakaw. Mulakaw ug makalisod mobalik. Biyot! Biyot! Oh, Balik ka, kaniyot lang? di man. Dali sa, kaysa ako'y istorya mo. Oh, Unsa ka niya? akong gilibyuhan kay akong ginilibyo sa tubol na ni. Lutong-luto ang kuan ay. Tinglan-tinglan mo ka ng bawol. Maayo yun. Di na ko gusto nga mahitabo ko na. Oh, Kay di yun maayo nga kinaiya na yung na. Lain pa ato kining mo larga ko sa Manila. ano man? Asikaso ko sa atong gamay negosyo nito. Niya karon kay kamura man duha rin mo igsuon. Ya ikabinla na ko ha kay una maguwang ka o niya medyo mature ka una una kay ganito niya. Oh, Ang gusto na ko nga atimanon ninyong balay. awa man ay problema pag atiman sa balay. Base na hinunog wa ko dire. Huwag kang yung balay. Magkiat ko dire o niya magkatag-katag niya itong butang dire. Ah, katag pa ini kung limo balik pa wan ani. Sige ko ha. Unya ikaduha, imong manghod, bidadahan mo itong uyab dire. Wa ka tumantay gani ha. Pagdiin nito. Kada sityo mahilom. Gatin, Bapa, bagay man po kay hilom mo na po. amang siguro to. Kibo man gamay. Ah, Akong punto nimo nga kining imo tong bantayan. hmm? Nagsikit-sikit sa biya na si kuya. You are Pinyawar na. Natural kami gyud nakilaki man ang ato lang diya nga atong magang. Ah, Kay simba po niya makadisgrasya na imong igsuon na tao na ang man. ulo. Ay sigkuanan. Bugat. Atin man na to. Oh, Ayo, pasigyan na kulako gabi kay basig imong magbibit na si kuya. Nya matinta lang ng mga lawas ng butang. you were ini nga manghod na. Kuha na to. Hmm. Nya, kay di lang nagwa. Oh, wala ita na. Bato na ko. Oh, Si Mara bigit taon eh. imong plate dia. Diyan na, diyan na, diyan na. Oh. Diyan na akong passport kay mag-aeroplano mo. Nya. Ang kuan din na to day. Helicopter. Mita to helicopter ang lubaw. Bida, ay di bugal-bugal god. Bida ni ay. Wala ka kay gamot to ang Lamborghini nga ang pandag daan to. Wadto na ko. Oh, sige. Si Mana nang kuha na to diha. Oh. Di na ko maghatod kay igso nila ka. Okay ba? Ya asam ditong unsa day? Ha? Asam din dire? Tuwa, gatod siya uyab. Aw. Ayo mayo eh. Kamao din hatod. Ah, atod kay siguro makauli. Ah, kanya bago na kami ah. Sige, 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 atod mo. Pa, ano yung papa ya? Nakaw mo siya bro. Wala ba na sa Manila? Nang lakaw papa. Ate, kasungon dito ng business. Unsa ko si papa eh. Ano unsa? Di na ko buwagan ng uyab. Ay, Ako may mo mulayas kong panimalay na to. palalaya dito. Ako lang ang puyo diri, ako lang din hayag sa ayaw ay. Ah, tayo na hindi kita kaya buwagan ng uyab diya. Nya gusto ka mag mag break na lang kag ginit. Kabata pa nimo. Unsa to ako nadunggan? Oh, tara rin, balik pa pa, pa nimo ulam. Unsa to ako nadunggan? Pa, ako isulti nimo pa. Unsa di kayang buwagan? Di na ako kaya buwagan ang uyab ay. Ano man? Patay. Ay bugman si bugman ang uyab pa. Oy, uwag ka na ay. May pang imo igsoon kay nagya. Kuha ka. Uwag ka na. Uwag ka kuno na. Ako sa ko nang uwag gud pa. Nagugman ang gud anay nang ginakuha ba? Kasi wag mo. Basta tumana ning akong istorya nimo kung di ka mo tuman. Kung maghimo kag balaod nimo ha, ganiya ka sa akong panimalay. Pwede ra gyud ka malakaw. Ang mulayas ko. Uy, Ayaw. Kay uwag ka lagi na kay bantay ka imong imong sungay dituro na. Ang mulayas ka. Di na ako makaya ni papa niya ano iya kung bawalan niya. Wa ko magbawal og puyag-puyag ti man eh. Ang ako lang unahon ninyong pagtuon. Okay. Aron po hindi mo magkalisod sa iyong pamuyo. Maling kamo ko gakuha para magbuhi na lang ako kung uyab na ko. Pag di ko maghasol ninyo. Ang musugod ka mag-break lagi ka ginit. Bahala ka mag-break kung ginit. Basta kung saan pa na niya. Basta manikaw mo kung kakuha. Ah, basta kurang daw tingnan ba halang saging basta labing. Maghalag saging. Magtuman ka gyud ay. Magtuman yun. Mao ba? Unya, Layas ko ning panimalay na to. Mulakaw. Mulakaw ug makalisod mobalik. Di na, di na, may tamo. Okay. Basta bumalik mga ibahaw. Basta bumalik mga ibahaw. Si Manny mo iso mulakaw. Piti na na ako. Basta, basta mga ibahaw, piti ako kong daliro. Di na mobalik ka na itong panimalay. Bahala mo niya. Oh my God! Da, bahala ka rito bro. Sukad karon, mulakaw man ang tawhana. Oh, Panaguin ang kaldero. oh, ako bahala. Panaguin na kay siguro kung muuli yun na kay bukmon. Oh, tandaduhan akong kaldero. Gago! Taguin ang kaldero. Tandaduhan ako. Mga supakirong mga anak.